Padung ko sa bayan guys. Kaya mag kuha ko gipada ako na ipada sa nanay. Pakuha ni po na ha. Grabe inita launa ron guys. 44 degrees Celsius ron sa Muntinlupa. Nagadlaw, grabe inita. Sakit sa denggan, mura pag snow, tagning pag denggan. Kasi kajog hangin guys, pero batian jadi hapon ni mo kainit. Palawon ako sa guys, labasan. Mukunoy pada anja ahwat lang mukunoy tos kasada kay di ko na pwede mabot sa bahay agkuan kanang tungi pada bawo pag di man pwede okay ra man manay problema majal mag nanas timita ron abot. Yan ako sa kuwan Persada na yan ako sa jeep. Malinita dyan Yan ako sa bahay guys. Kung pa yung pag-abot, grabe inita. Hapon naman ata. Nadarag kuwan guys tablija maring kuwas on guys magdaong kay padani ito ni nanay ano may original tablija enam kabuok 300 ko no ni 50 ko no isa ka yan eh mahal eh po no 50 10, 20, 30, 40, 50 tag 5 din yung buok 5 isang buok kaya ngita kasi basa kadyo. Kami pa na CR guys, kaya lambog na wa CR. Daris gawas arangit. Problema may tubig. Magkahos na lamang koron. Kung kinsa na rin ay tubig. Kayo pental may kahugas. Nangamay na yung tawag hugas ano. Ano sa mahugasan. Ya. Magkawas ako guys. Yung lutog panihapon. Kaso pa kita sana siguro na eh. Kaya naman ay kuhan. Kaya nag-ice cream nga kanang kuhan ba? Kanang anak ito guys. Pitipit nga ice cream. Galing kay nakuan. Nasimi gansimi kay may sud ag kanang nay kuptanan bitaw sa kuan. Sa tingan no? Apa? Oy sud gipatong ra man di ay. Tuno pa jud. Gansi. May klaro tindero guys. Hindi kuan. Hindi mapagmahal sa customer. Hindi man ba makita ng tutoy. Wa ay. Lagi laman ang tutoy, mauna yung magdag views. Okay, sa kasahod na mi. Sa mga silingan. Ay, lanis ko guys. Tipiki nga. Tubig, kaya mas laglin niya. At tuminakikonik. Diyan kayo nga kasapag tubig, mong dihara sa bus.
Hinay mapag ilang pero na sila agas. Hindi. Hinay na nakukugas guys ha. Dokalog nga ning gusto na. May tanong kasi kay tubig. Nagdram way sud. Ya ron ka hugasan. Ya ron. Ha? Meron ba? Kaya tanong may tubig. Grabe ang hirap ng walang tubig. Deciding may tubig. Para kami dito bodega. Ito yung mayari ng tubig guys. So, shout out. Kahit mo tao. Ini mo. Tama ito kay Kaloy Anmig. Gipa kaos minedya paigib. Wibis pa may way agas. Majuila kay kadadlaw agas. Kay lahi man sila linya. Man ako panghugas guys. Yan, ato napulong nagbalik. Mga kutsara, mga kaldero. Kana sunog na siya guys. Sus kay pagkaluto pa kay nahurot man nag gasol. Wala man may kabantay nga, wala man lisod. Napalong man madyo kay nakaluto. Dinang agog inang anunan. Diya kay upuman maluto ag na lutak ang aguan sinanaban guys. Di as rice cooker. Di as rice cooker guys giluto. Tapi milon guys palit kinja. Ada mga snack ni upaw. Napay piniritong isda isang pilin. Diya kay nipalit mo itlog niya guys. Diya may nabuak. Yawa naman may lutuan. Harap mag-i-steam niya. Butang sa kuhan. Luto na siya rin niya. Diya mo na guys. Nalibukaw na. Butang bulinawag. Kamong guys. Kamong guys. Bulinaw guys. Sinuban. O pagilunod ag espiso. Aglasaw pa na siya. Kaya ilunod na natin ag espiso guys. Tara. Ilunod na natin ag espiso guys. Kaya di man siya pwede di takluban guys. Ay sa ito pa ni sa gasol. Di na siya takluban kay mo buo ag kuhan sunod. Kay nama sa cooker hinay man nag init takluban lang pa natin balik. Bantajan lang natin para di mo awas. Ya, ini kabukaw at ng karawan para di mo tibok-tibok ag sunod. Na guys, sapit ako naman last pang 14 na siya guys. Pang 14 nga galon, ganapi duha ka. Kuan. Oh, container ganapi duha ka galon. Apit na mahaman. Diyan guys, manihapon nami. Manihapon tanin jo guys. Kaya mang sinanaban nga. Sinanaban nga. Kamunggay nga na bulinaw. Bulinaw. Kabuwad. Nalag itlog guys nga gi-steam. Apay na naman. Itlog nga gikik. Steam sa rice cooker guys kaya nahotdan ng gas. Luto pag sinanaban sa rice cooker. Napunta nyo guys. Matabang og diet ning magpatutoy ta guys. Kay duhang oras na hapdos na puguto-kuto.
Si baby, wala pa natuog siya. Itakliban. Higaan niya. Guys, si Precious guys. Sabi ko natog, natubang man yung upaw. So, sige man dahil hinog, tawa. Diyan ka na lang. So, karon, wala natog, pero wala nagsaba. Usog mo. Medyo hinog po, upaw karon. Muskitan, higdaanan. Ipaw guys, may isda. Alang kusnitan kaya hindi siya maka bawas kamot. Awit pas bata mau naura wa ko biyahe Kami yan man po. pugas dyan caras kuan kusnit Kaya lang kamakus na ito. Gora magbahog ramang ko. na problema na ba ko ni ganyan guys kaya may napusla ano kabuo kanan tanay hatag okay wala po pinakitaan nga ang bata bitaw nga kuan si Ali nga si pangajog ito makaon ano po nakit malagi lutuan mga naman ko nga naman na steamer nang ipatil na rin ang asin Magamit na yung puputok mo na siya. may napadyong upaw nga nagamit yung pag-uto ko managsa lamit yung gapon guys among gera nga ang sunuban wala lang may sakol nga wani bulinaw okay wala na dapat sangagan ng bulinaw yung kinahutan maggas wala na sangag ikaw na naman iwasan na drain iwasan sa strainer lunod na sabay lunod sa tumunggay o gata nga bulinaw mana maksud ang galon ya inanan mas lamig magud sunod guys kay umaga sa tutoy ni upaw panagatas marmusog napay itong gisnagi nga sige pa may lawoy murag nagkajas pag ijang gatas kinanglan og biya palag ka mong gara sa naban okay na na isda hindi na nanan direto i-press na ginipalit ko karning baboy guys kanang limpo ba kasar man siya ng tilaw kay init ko yung lawas limuot ko no ako rin nagurot ganyan pa nahurot ito awod yung buntag awod to lagi tulukan lang kangkaan na ha manamig kaan guys manapanghipos nalapaso pa sa kwarto kay si Bibi kahilak ko na
Kumuha na ko ng kilay. Sa mamuha na niyang kilay guys, hapit na mahilak. Kamu guys, yan sa medyong panihapon diha.